ug alang sa atong superboard, dalinaw niya ang pagbiyahe padulong og gikan sa dakbayan sa Sugbo ug Naga tungod kay sugod karong adlaw mamahimo ng sakyan sa publiko ang labing unang sea jeepney o my boat sa Sugbo. Manukad kini sa dakbayan sa Naga sa bagatang bahin sa Sugbo padulong sa Pier 1 sa dakbayan og vice versa. Ang sea jeepney nga MV Nicole Express adunay 45 nga passenger capacity lakip na sa mga tripulante niini. 60 pesos ang regular nga plite sa maong open air sea jeepney. Apan adunay 20% nga discount alang sa mga tinunan, senior citizens ug mga persons with disability. Matud sa Chief Executive Officer sa MCE Shipping Lines nga si Dr. Nelson Mejia Jr. nga dili una mapatuman ang ticketing system sa MyBoat, sanglit hinay ang signal sa internet connection sa pantalan sa dakbayan sa Naga. Sa pagkakaron, usa pa ka MyBoat ang nagdagan. Target karon sa MCE Shipping Lines nga mapun-an ang sea jeepney sa dili pa matapos ang tuig.